Umabang ka ba daw? Hindi alam mo na sa tao. Hoy, Tirso! Hoy, Tirso! Subli naman dito! Hoy, Dumeng! Apik pa siya nga dinanog na ganit Tirso di kalman? Unggam, bayam aja. Yang nga baybayan, kuyugan nakit dito yung tabumalays. Mading pare, baka guluman aja. Anagarawd, kasi dalatan, dumanog dalatan o kay kayan. Ito ataw mo pare, uray, jak mo nasaktan. Uray man, gana siya tigay yung mau, aw makasakit kanyam. Kaya mo nga kanain da ka nga kaskastawin ay. Marmaro amin, madinang urayan niya sakti makagura kanya na. Ito atang pare, kababay takaruban ay, riyaw ka na riyaw. Anak ko ma, aw bibiyangan da na. Nukasta ka pare, aw mo lang nagsabalyam dinitir sinukwan. Agkasabali kami, ni Tirsaw, dumandanog no kay kaya na. Ngam siya, dipinsan ka kanya na. Nya, nawatan paray? Pare, baka nukadwang ka dinitir saw, baka diniswang kay nukwa. Awan makapagalit nyayaw. Nasihat mo kasday, tamamo man tiki naturod na. Aji nga rod kat pare, kasano no si katinapurwan na. No siyak tinapasamak, uray na matatel daw na. Aji nga rod kat pare, tika buteng kaw. Ano aja paray? Ay mapurwan na ka, gapukan niya. Talaga kastuek pre, arami ta kamamin, madi ka lang magrabya daw. Salamat pare no kasjay. Namaan ko kaya't na damapasamak kanyam. Ang takit din, takuyugan na. Mading pare, daag ka lang nun. Ang takit din. Hoy, Trisaw! May, arad di mo tayo may isang nalastong. Kadwa na pa ni Dumeng. Hoy, Trisaw! Api dinanog mo ate kumparay. Api niya tibasyon lang kanya, api pinabuksitam lang tati kalmanay. Pasensya kan, Gem. Nakainumak namin di kalma. So ngayon, Jack Amuter Aramidag, pasensya ka talagang, Gem. Sige, maminsan, madi mararami din na dyan ha. Ano nga, sige pare. Baka numaminsan nga mabartek ata, baka dumisnog tumanti sa baling nga taon. Amo mga nalay nga makiapa ata. Amo mati nga rupa, ate nga rupa taon san-santun na. Dumanog latta ti kaya na, aramidin na, no basta trip na. Madigem, talaga na blanco lang, pasensya kan ah. Manjak nga ulitan na inaramid ko din na minsanan. Tapi nga nagkabrasa ka, lulukon na ka lang ata. Hoy sika, maminsan mo pa nga danugan natin kumpare. Sakti makalaban mo, tanda na mata. Gawit takit din pare. Sige, gawit kamay. Sige ka Rod, Gem. Tan. Kita, mantikin na lang yung magkumpare. Urahin nyo tal daw yaw. Apay mga pinakawan mo ni Tirso pare. Among pare, yung dyan mo perfecto na tao. Di bali syakti madiswa ng pare. Wag lang digid yan nakaw. Ngam, dagas aja naramid na kanyang pare. Nasya lang ti diniswan na, daka mo lang, nunya ti mapasamak kanya na. Baybayam ajin pare. Nalpas aja yun. Ako maramidan tan. Kita, mantilaing mo tatapa daw. Naglaing sumautangi, wak mo ka. Madigyan, madyan lumaban, pangasin. Madigyan, dyan lumaban, pangasin. Nagturad tinakong mo. Madigyan. Nasumanao, kipakitang kilaing mo. Umabang ka ba daw? Hindi alam mo na sa tao. Hoy, Tirsaw! Hoy, Tirsaw! Subli naman ditay! Nga paray, kayang pay? Kaya pa'y pare. At ati kong kunako kahit pare. Bagat langgar na madita sumulit oy. Nagtangkang gamin taulong. Nya, tinangyari kinyam. Naunanak gamin pare. Traidor ni Tirsaw. Sungar pare, di amin na tao lumablaban ti patas. Ay duduma, traidor da. So nga majak sumulit kay ni Tirson, baka may raman ay pamilyak. Apay paray,
Anajay pare, Happy nga nagsingput ka. baga kanyam idin pare, madyat na perpekto na tao. No, amo may sarita na pasensya, sigag pasensyan. Dim urayan ay pasensyam, kit may boss. Nakarkaron tumanayin, ti mapasamak ng may boss na pasensyam. Sige pare, tanda ka nagkagita yung bagam. Tam pare, kain pa yung timag na. Kahit pa pare. Si Kadumeng, urayan mo taldaw mo.